9 AM na guys. Wow. Balik eh. Dugay kayo ang araw. Where is the sun? Walay araw eh. Dagom. Dagom dire my loves. Pregnancy test. Buwi. Gilabay ra adto ay klaro. Oh. Mamis gid na ko si Kim oy kay anhi man ni Kim maglaag. Shout out Kim. Balik na sa Sheffield Kim.